Sa laing balita, Konsehal Benjamin Basiga kinsa usa sa mga gireklamo sa Visayas Ombudsman sa pagbaligya sa luna sa Dakbayan sa Mandawi sa tag 50 pesos lang ang matag metro kwadrado ni atong 2015. Miduso og resolusyon sa konseho aron ma-review ang pagbaligya sa gibanabanang 3.5 hectares ngadto sa EC1 Development and Management Corporation. Samtang ang Commission on Audit ug City Assessor's Office nag-inspeksyon sa luna kaganinang buntag. Si Chuna Carion sa report. Si Konsehal Elston Dabon o Konsehal Basiga midusog resolution nga nag-awhag sa City Legal Office sa pag-review sa pagbaligya sa luna sa Dakbayan sa ubos kaayo nga kantidad. Niadtong tuig 2015 gibaligya ang 3.5 hectares nga foreshore land ganhimutang sa Barangay Look. Si kanhi Mayor og karon Kongresista Jonas Cortez og 12 ka mga konsehal nag-atubang og reklamo sa Ombudsman tungod sa pagbaligya sa luna sa tag 50 pesos lang matag metro kwadrado nga musumada sa 1.7 million pesos lang ang kapin 3 hektaryas nga luna. Sila si Bernard Kabatingan ug Annalyn Makilan mo'y mipadangat sa reklamo sa Visayas Ombudsman. Tungod niini, sila si Basiga ug Dabon nga lakip sa gireklamo gustong mapasusi ang pagpalit aron masayran kini sa mga Mandawihanon. In good faith ba nga wa mi mo comment sa una kay lagi among gibasihan lagi ang tanang kwan sa Mayor Landaan, abogado ko ng iyang magtuod, Jamal o Ibadiya niya. Napag-ibig kami itong abogado niya sa legal, samot ng mga abogado. Muna nga sa among kapasidad, muna nga amon, nalagi salig na, muna, wami mo comment sa una, pagsuod, muna karon lagi na hibong lang, nga sa amo din ko sa una nga, kumpiyansa na kaimi, nga karon, iboto na muna among, ibalik nila ko, pa-review. Sa assessment sa City Assessor's Office, mukantidad sa tag 4,580 pesos matag square meter ni adtong 2015 ug angayan ng unta nga 164 million pesos ang bayran sa EC1 Development and Management Corporation inay 1.7 milyones pesos lang. Apan mato ni City Assessor Richard Flores nga tag 12,000 pesos na ang matag square meter sa value sa luna kung basihan ang valuation karong tuiga. Gibana-bana nga moabot ang balor sa luna o 429.8 million pesos. Atong 2015, ang value niya based sa mong sales data nga na come up mi og 4,580 per square meter atong nga time. Pero karon based sa atong schedule of fair market value, ang atong value sa Mandawi Port area is 12,000 per square meter. Mao na na-reflect sa atong tax declaration nga gi-issue. Kaganihang buntag, nag-inspeksyon ang Commission on Audit uban sa City Assessor's Office sa luna. Nag-verify ra niya ang location sa property nga gibaligya. Ang gigamit yun nila ang katong dapit sa harbor ra gyud. Giunsa to nila sir say naaman diha ang ilahang mga barge, mga barko. Daan ang mipagawas ug pamahayag ang kampo ni Kongresista Jonas Cortez nga lakip sa kasabutan ang land swapping ug ang negaso sa Ecodemcor sa site development. Iyang gipadayag nga pamulitika lang ang reklamo nga nagbanhaw sa isyu. Chona Carion, Balitang Bista.